Kini ang Atraka Balita 943. Laing lokal nga balita dito sa siyudad sa Dumaguete. Tungod sa kontrobersyal nga isyu sa katukuran sa 174 hectares reclamation project kon Smart City sa Dakbayan sa Dumaguete. Giklaro kini pagbalik ni Mayor Antonio Filipe Remolyo. Sumala pa ni Mayor Ipe Remolyo nga ang pagkuha og permit niini adto gid kini kuhaon sa buhatan sa Philippine Reclamation Authority kon PRA kung hatagan ba ang syudad sa Dumaguete sa pagtugot sa pagbaygayon og reclamation ang Dakbayan. Matod pa ni Mayor Ipe Remolyo nga ang Philippine Reclamation Authority magbase usab kini sa requirements nga gipasa dito sa may Department of Environment and Natural Resources kon DENR. Ani ang pamayag ni Mayor Ipe Remolyo. Well, para masabtan sa tanan, simple lang kaayo, no? Ang matter of permit to reclaim at magyuna sa Philippine Reclamation Authority magdaog, no? Whether or not tagaan ang City of Dumaguete the authority to reclaim. Ang PRA in deciding to give us the city the authority to reclaim, or any city for that, any LGU for that matter, base po na sa resulta sa mga requirements, okay, og kanang gitawag og mga requirements nga i-submit dito sa DENR. Muna siya para dili ma-preempt ang PRA sa ilaon ng evaluation kung ang atong gisundan nga process sa atong unsolicited proposal or Swiss challenge, which was used as a bidding process, insakto ba na ang dili, musugod sa tasa uno, no? Amin pasabutan na nga dili premature o dili usa nato taga natong freehan mo pass upon o mo review sa atong ginabuhat. Kaya mo magunay national agency ang magbuot niini, no? So that kung mo apply na ta, dili nato pangunahan ang PRA. Di ba? So before pa ta moabot na ni dito, wala sa tay gitagaan nga kontrata, wala usa tay gi-awardan nga proyekto. Para usab nga kitong mga malisyosog hunahuna, dili sila makaingon nga done deal na ni o kita gadali. Mo na rason. Pero kita padayon sa public information drive, padayon ta sa mga proseso nga pagpa-survey sa atong marine life, sa atong coastal shore sa Dumaguete. Mo na ginasundan na to. Wala tagadali, let the process take its course, whether sa PRA o sa DENR. This will, as I've said, this will take some time. Mo na itong ginasundan. Dili kaangay tang mabalaka kay ang atong gisundan ang naa sa mga guidelines o ang mga balaod. Kini ang Atraka Balita 943. Tungod usab sa padayon nga mga silent protest rally sa mga residente o individual kinsa apektado sa katukuran sa Smart City sa siyudad sa Dumaguete. Gani adunay hugong-hugong nga ang uban igo ra nga kining ihilom o kini ipadayon lamang sa sulod nga mga pipila ka bulan. Giklaro usab ni Mayor Ipe Remolyo ang tubag nini og iyang reaksyon. Aniya iyang dugang pamahayag. Matter of tactics, it's a matter of propriety, no? Matter of propriety, delikadesa og angay lang buhaton nga sa dili pa nga ang PRA ang atong padisidihon kung ang atong proseso nga gisundan insakto ba o dili. Okay, sige man. Kung wala lahin ng mga malisisog hunahuna, pwede ra unta to atong akong pagabuhaton. Pero kay naunhan naman ta sa mga tao nga malisyosog panghunahuna, be atong kanan dapat unta silang malipay nga wala pa
tanan untang malipay, ito pa si including ng mga malisyoso una-una, nga wala pa nato tagai og award, no? Ang award sa kuan base sa unsolicited proposal sa midaog nga developer o wala usab sa kontrata. Para gyud ma-discuss kita ng mga issues. Kaya reaction mo haning sige silang gahimo og mga kuan, globial, mga silent protest. Well, katungod sa mga tao magpadayag sa ilang panghuna-huna whether for or against the project. Okay? Pero nasayod po ta, aware po ta nga adunay mga tao gyud nga dili na gyud makumbinser. No? Sirado gud ilang panghuna-huna. Napay uban nga open pa sila maminaw sa gobyerno. Ang worst group kana yang itong mga gustong magpapili karong pinili ay nga sila karon nga gipatuon nila ang katawhan nga sila nagud sila pagbati sa environment. Okay? Kay karon pa man sila sa dugay ng katuigan pangutano natong kaugalingon kung kining mga tawhana kabalo nasayod mo pud mo kung kining mga tawhana naaba sila concrete nga nabuhat para sa pag preserve o pag-protect sa atong environment. Kini ang Atraka Balita 943. City Hall Report. City Hall Report. Si Mayor Epe Remolyo sa siyudad sa Dumaguete eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa gang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.